The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Dili kita matudloan sa Espiritu Santo nga ba magtutudlo sa kamaturan kung ana kita gihambin nga mga sala sa atong kalag. These are barriers, bamag sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang mando sa Dios nga ato kanang hinganlan. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung manimubuhat ka na, andam na sa ikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw nga dili pa magtotoo, an unbeliever, aron ikaw makasalmot usab nining atong pagabuhaton nga Bible study o mahiluna ka sa grasya, kinahanglan nga maggamit ka yan ang imong kaugalingong kaubuton, gitawag natin sa English of free will. Gikan yan na paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Diha usab sa Acts 4:12 nagaingon diha
neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity today to assemble ourselves together in your name. We thank you, Father, for the continued freedom that we still enjoy in this country, all through the courtesy of your love, mercy, and grace, which we do not deserve, we do not earn, nor work for. We are so grateful to you, Father, for the opportunity to study your word, which is a lamp unto our feet and a light to our path, and which is powerful and alive and has all the answers to every problem in life. Salamat, ning lain ang sa mga gayon. Salamat ngayon mo pa kami gipabuhi hangtod ni gayon na. Di mailan, nga ang imong plano nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat nila among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. So we now pray that you enlighten, motivate, and challenge us on the things we're going to take up niining adlaw. May God, our Holy Spirit, give us the concentration sa imong mga pulong. We ask all this in Christ's precious name. Amen. May ngadlaw na usab kaninyong tanan, mga igsoon diha ni Kristo o mga higala nga tingali bag-o ka pa niining atong Bible study everyday kining Bible study nato. O taod-taod na kita niining atong tulumanon agi og pagsunod lamang sa mando sa Dios. Mga sobra na sa duha ka tuig kining atong Bible study nga adlaw-adlaw. Dili kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuig, kundi dili adlaw-adlaw. Busa kaninyong bag-o pa nga mao pa tingali pagsugod, then ang gikinahanglan lang ninyo mao nga magbatod ka og bukas nga pangunahon na an open mind. Kay kung sirado ka na imong pangunahon na dili ka maka kat-on, dili makatundo ang Espiritu Santo kanimo. Kung sa have an open mind, be seeking, kung ikaw tinuod nga nangandoy, nagatinguha, nga makaila kinsa o unsa ang Dios, ang iyang tuyo, iyang plano, iyang mando, iyang kabubuton, mo na atong gisigihag tuon. Okay? So, welcome kaninyo mga bago. Yan sa kita o gadupo tuod kita niining atong tun-anan nga giuluhan o grace. Binisaya, grasya. So, daghan pa man ka natong wa pag yun makatugkad yung sabot pasabot ni ining pulong nga grasya. Okay? Ang uban ng ilang paghuban sa grasya, mura ng tingali, mura ekspresyon na lang nila o panangitan, manugam sila gikan nakakaon mo sila grasya sa Dios. Panuwagi sila makatugkad doon sa ibot pasabot ni ining pulong nga grasya. Well, sa in English ato naman yung gibalik-balik nga ano laging sige na to balik-balik karon di na gyud mo makalimtan. Okay? Nagbalik-balik ta sa atong mga gisgutan, dili kay aron may numduman, kundi di na gyud makalimtan. Sabta gyud na.
Mao ni ang atong tumong ni atong method of studying God's Word. Okay? So, ang definition nga to ng gi bat-bat o atong gituki mao kini. Grace sa in English, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Ang tanan nga diin gawas no ng Dios sa pagsangkap sa tao, okay, pinasikan sa unsay gibuhat o nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. O atong lang kubon lang kini sa simpleyano nga kanang hubad nini o pag-define nini mo nga ang grasya mo ang lihok ug buhat sa Dios alang kanato bisan dili kita takos, dili kita angayan. Mao kana ang buot pasabot sa grasya. Well, of course, grasya gihisgot tas mga grasya tanan nga sa atong palibot, grasya. Ang imong panimalay, grasya. Ang imong mismong kinabuhi nga gilugwayan pag-i-extend pa kana sa Dios, grasya. Kanang hangin nga imong giginhawa, okay, grasya. Kanang imong mga hinigugmas kinabuhi, grasya. Ang mga pagsangkap sa Dios kanato adlaw-adlaw, grasya. Bisag asar ka mo, lingi na ang grasya sa Dios. Okay? Imong kalampusan, imong kanang pag-uswag sa imong negosyo tingali, grasya. So, ang tanan, imong sakyanan, imong trabaho, imong mga negosyo, grasya. Okay? So, nakita ni mo unsa ka dako gyud ang iyang kahulugan may tungod sa grasya. Mao ni kini nga atong ipaymuslan nga pagtuon sa pulong sa Dios. Grasya. Dili kita takos mo gingon sa English, we do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Yung grasya man. So muna nga ang gigpadayon sa atong pagtuon niining maong tunanan o hilisgutan mo kini mga punto nga sa diha nga kita naluwas. Okay? Kita bang mga magtutuo? I'm referring now to us believers nga midawat na sa kaluwasan, mihimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga atong manluluwas, niadtong higayon nga ato siyang gidawat, pinaagi sa atong kaugalingong kabubuton, ug mihimo tag desisyon nga mo'y labing manungdanon o bililhong desisyon nga mahimo nato sa tibuok tang kinabuhi. Imagine, once we believe in the Lord Jesus Christ as our Savior, mo ni ang magpanghitabo. Okay? Mo ni magpanghitabo. Hatagan tas eternal life. I-impute ka na. Kanato ihatag. Unsa ba? Suluoban ta sa Dios sa iyang pagkamatarong. Inigsuloob niya sa iyang pagkamatarong. Kung mutanaw na ang Diyos kanato, dili na ta hinukman. We are no longer judged or condemned. Kundili, we are justified. Na matarong na, sabi ni Visayan pa. Gawas pa niya na, nahimutang unsa, anak sa Diyos. Kunya gawas pa niya na, ang atongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Ha? Gisuwat na yun dito, never to be blotted out again. Di na mabura. Di na.
Kaya kita mga anak naman sa Dios. O na diya sa Juan 1:12 nga nag-ingon but as many as received Him, pagdawat nato ni Ginoong Kristo, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. So, kaya kita, ibautismuhan man ta sa Espiritu Santo. We have been baptized by God the Holy Spirit, nga niya na, dungan niya na, mao ang pagpunit sa Espiritu Santo kanato. Ingnon ta lang na, as if puniton ta niya, o ihiusa kita, idugtong kita, diha kang Ginoong Kristo. Hangtod na kanang pagkahiusa o pagkadugtong niya. Okay? We are entered into union with Christ forever. Ang nagbuhat ni mao ang Espiritu Santo. Walang agency o sa agent, wala. Ang balaang Espiritu Santo. O niya, gihatagan kita ni anang kinabuhing walay katapusan. Eternal life, gawas pa niya na, nadawat nato ang eternal security na natay yung kasiguruhan nga dayon. Gawas pa niya na, gisilyuhan, gitimrihan kita permanente ka ng pagkasilyo o pagtimbre ka nato sa balaang Espiritu Santo. It's God, the Holy Spirit, who does it, the sealing. Usa kini sa iyang ministry, sealing ministry. O gawas pa niya, nagyatagan kita o giingon o katluan o siyam ka mga absolutes nga di na mabawi. Irrevocable absolutes. Gihatag na sa Diyos kanato. So, gawas pa niya na positionally sa itong kahimtang. We are already sanctified. Gibinalaan kita. Okay? O nahimo kita mga magtotoo ni Ginoong Kristo. Nahimo kita mga Kristohanon, mga born again. O kita nahimo ng mga lungsor, tagalangit, lungsuranon sa langit, citizen of heaven, Philippians 3:20. Kaya kita God, gibautismuhan man ta sa Espiritu Santo. Dati ang baptizo, the original Greek word, baptizo, diha nila i-transliterate nga ito sa English nga baptism. Ang baptizo, nagkahulugan kini og identification, pag-ila. So, giila na kita diha kang Ginoong Hesus Kristo. So, mao na nga karon nangaluwas naman kita, okay? Gikinahanglan nga magasubay na, magatuman na sa mando sa Dios. Kay gitakuban naman kita sa grasya. Right at that moment that we got saved, grasya na ang cover ka nato, nagatabon ka nato sa atong tibuok nga Kristuhanong pagkinabuhi. Muna, nga human lagi kita na luwas, ang Dios buot siya nga unsa magalakaw na kita diha sa iyang kanang agianan. Unsa gisulti Ginoong Kristo diha sa Juan 14:6, ako mao ang unsa dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So mao na nga gikinahanglan nga kita magalakaw diha sa pagtuo, walk in faith
walk in the light, walk sa grasya. Okay? Covered naman lang kita sa grasya. Now, unsa man yun ang tulumanon nato ingon nga mga bag-ong magtutuinon ta sa bag-o pag itang midawat na dawat nato itong atong gisgutan di padugay. Okay? So, mo to'y nagpanghitabo human kita maluwas. Karon, ini kaluwas na nato. Okay, by the way, kadtong atong kanang agian sa pagtuo kang Kristo mao kadto ang unang bahin sa plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios adunay tulo ka hugna. Okay? 3 phases. Ang una nga hugna mao ang kaluwasan. Human ta mo dawat ni Ginoong Kristo kita naluwas. Mao na kaluwasan. Mao na unang hugna sa plano sa Dios. Phase 1. Now, human ta mo agi sa phase 1, ang mando sa Dios diha siyang pulong atong mabasa diha sa 2 Pedro kapitulo 3 unsa versikulo 18. 2 Peter 3:18. Isuwat na diha kung na kay notebook, kung na kay papel o lapis, isuwat. Hindi na ni mo makalimutan. 2 Peter 3:18 unsa gisulti diha. Sa in English nagaingon kini. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Sa Bisaya, pagtubo diha sa grasya o kahibalo ni Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Unsaon man, mga tana ka, unsaon ito pagtubo? Sige gisimba, sige buhat sa mga tulumanon sa simbahan, mao ba? Dili. Usara ang paagi nga makatubo ang atong kalag. Listen, paminaw. Aron ang atong kalag mutubo, gikinahanglan nga magasugod na kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Study God's Word. Mao na ang process. Mao na ang protocol sa Dios. Wa man mausap. So, kung buot ikaw, magtutuo ka na, kung buot ikaw nga makatubo ang imong kalag, agig tuman yan ang mando sa Dios, padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kining atong Bible study through the YouTube, usa lang kini. Usa lang kini sa mga pamaagi. This is one of the avenues nga imong mapahimuslan nga grasya. Okay? Wa ta mag-ingon nga mao ra kini ang imong sundon, usa lang kini. Wa ta magpasigar buhat tay katakos pagbuhat niya na. Okay? O bitugyan ko nato ni atong Bible study pinagi sa YouTube nga grasya. Di man ni atong liho. Di man ato ni kanang paningkamot, dili wa tay mahimo. Kunwa ang Dios, iya ning ministry, the teaching ministry of God the Holy Spirit. Kasabot ka? Kay ministry, usan is ministry sa balaang Espiritu Santo. Nga kung ikaw kanang tinguha nga makatubo ang imong kalag, pahimusli. Tambong sa mga Bible study nga sa inyong mga dapit nga of course niya Yahweh ha. Bantay. Dili kay magsigil na pugag tambong diha unsa na niya labi na ning mga Bible study nga ginganlan nila og sharing type. Sa ibot na common ra ba na? Sharing type kana bang mag-share ba mo
sa mga nauna ninyo bahin sa usa ka kapitulo, bersikulo sa Biblia, mingon kita nga, brother, sister, unsa may magkasulti nining maong bersikulo? Nya, mupadayag na po kasi imong opinion mo na dili ka mo tubo niya na, dili. Wa kay sangkuan niya na. Now, we're not putting down, but ambot pa sa bot niya. Kay nagsunod man lang ta, nagtuman man lang ta sa protocol lagi sa Dios. Nga, niini nga itong panahon sa simbahan, the church age, na ay mga kanang magtutuo, nagyatagan niya ng espirituhanong gasa sa pagtudlo, gasa sa pagsangyaw, gasa sa kanang administrate sa usa ka simbahan, gasa sa kanang unsa na mga giving, unsay. So, gasa ka na, spiritual gifts ka na. So, ang imong pangitaon, okay, magkaplagan na ba nimo? Kung mangita ka naman si Jeremias 29:13, you will find me and seek me if you will. Unsa katong ingon sa bersikulo 13? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Na, kung tinud-anay ka, kinasingkasi ka, nga nangandoy sa kamatuoran, moabot ra ba gina nimo? Magaplagan gina nimo. Kay nasayod ka ba nga ang Dios? Nasayod sa tanan? Omniscient siya. Diba? Kung naa kanay kanang kainit, tinguha, nga makaila kag kinsa o unsang Dios, mopadayag ng Dios nimo. Okay? Unya ganuyon ka, you will be guided sa pagpanghita sa husto ug tukma nga kanang simbahan baron o kanang Bible study group baron nga diin ang nagatudlo anaan niya ng maong gasa. Kaya di man tanan magatudlo kasabot ka. Dili mahimong magtudlo lang ka. Ikinahanglan nga na kay espirituhanong gasa. So, we do not deserve it. We do not earn it, nor work for it. Kaya gihatag na sa Dios. Muna, nagkaroon pangitaon nimo, imo magaplagan. And be sure, niya pa, be sure nga kanang nagatudlo gid siya kanang base sa original nga mga kining pulong sa Biblia. Kanang ingon nato nga ay sagogical, categorical o exegetical nga gikinahanglan aron sabtan yung klaro ang pulong sa Dios. Dili kay mukuha lang kag usa ka kapitulo na bersikulo lukso lang mukuha. Yes. Dili ka makatubo niya na. Gani ang pagbasa sa Biblia, di ka magatubo kung magbasa-basa ka lang. No, mampuko magadili nimo nga magbasa ka sa Biblia. Of course, kinahanglan we encourage you. Kung kutubra ka sa pagbasa-basa, huwag pagtambong sa mga Bible study nga sama niini, then kung huwag ka niya na, sige lang kagbasa, abutan ka rapture diha. Iba o magkaunsay rapture. Kadtong mga bago, pan sila kasabot niya na, ato maningis gutan every now and then. So, mo ka na nga, gikinahanglan nga kita magatubo diha sa pagtuon sa kamatuoran sa Dios diha sa iyang pulong. So mo na ikaduhang hugna, believer in time. Magtotoo naman ka. Magtotoo dinhi sa atong panahon.
Nagkaroon, kung magsigi ka, padayon ka, mapadinayunon, malahutayon, masigihon, makugihon, adlaw-adlaw ni mong tuon sa pulong sa Diyos, na magatubo na kanang imong kalag. Now, there are three kining spiritual growth. Tulo po di kahugna kining pagtubo spirituanon. Nagsugod tas pagkabata. Okay? Bata pamantang masuso sa pag-upatang minawat ni Ginoong Kristo, we were likened to a baby believer. May baby pamanta. O pamantay kanang pagkahamtong. So we started there. Unang hugna, baby believer or infant believer. So sa gikinahanglan sa infant, di ba, gatas. Now, kining gatas ato ni gitandi sa mga sinugdanan ng mga pagtulunan sa Biblia. Basic doctrines. Okay? So, sige. Padayon. Padayon sa imong spiritual momentum. Pagbuylo. Hangton, makakabot kasi kaduhang ang nga gitawag og adolescent believer. Hingkod. Nakakabuot ka na niya ng hugna nga hingkod ka na, ingon nga magtotoo. Hingkod. Apanayaw undang. Padayon gihapon. Be persistent and consistent sa imong pagtuon. Padayon. Doctrine upon doctrine. A little today, a little tomorrow, every day. Hangtod makabot yun mo ang kinatumyan nga ang which is our common goal ingon nga mga Kristiyanon. Mao gini kanang kabutunon sa tanang mga magtotoo. Ug kanang mo ang ginganlan og unsa spiritual maturity. Unsa man ang maturity? Pagkahamtong. Okay? Kanang hamtong ka na. Ingon sa tao nga hamtong. Okay? Hamtong ka na spiritually. Ug mao nang ang nga diin ang Dios mahimaya. Okay? That is the point where matuman na yun ang kanunay na to kanang bat-bat nga to God be the glory. Karon na yun. Mag-glorify, mahimaya ni mong Diyos. Kaya nakita niya na ikaw nagmakugihon, nagmasigihon, nagmalahutayon, nagmakanunayon sa imong pagtubo, pagtuon sa pulong sa Diyos. So, diha na mubuo ang Diyos sa iyang mga panalangin. Diha nimo. Oh, okay. Ato ning ipa-klaro nimo. Di ra ba ikaw mo ay buuan sa panalangin? Literally speaking, dili. Kinsa man gyud buuan sa panalangin, nigabot nimo niya ng spiritual maturity. It is God's perfect righteousness. Hingpit nga pagmatarong nga gisulob sa Dios diha nimo at the point of salvation. Kasabot ka? Kitang tanan nga midawat ni Ginoong Kristo, gisuloban tas pagkamatarong sa Dios niadto yung higayuna. So, we have been clothed with God's perfect righteousness. Nga kung mutanaw ang Diyos diha nato, dili na ta kondinado, di na ta hinukman, di na ta judged, kundili na matarong na, justified na. Okay? So, nabinalaan gani. Kanang sanctified. Yan ang higayuna. Okay? Magkasabot ka ba sa akong ipatinaw ni mo? Kay kadtong pagkamatarong sa Dios gisulob naman nato adto
ipadahili sa Dios ang iyang mga panalangin. Sabtag niya, o ang iyang kanang padahili sa mga panalangin, adto moagi sa ginganlan sa in English o grace pipeline. Ingnon lang nato sa Bisaya nga tubo sa grasya. Adto ibubo ipadahili sa Dios ang iyang mga panalangin nga moabot punteriya ang iyang pagkamatarong nga gisulob nato nga mga magtotoo. Kasabot ka? Atong hinahinayan niya ron di ka mawa sa passing. Sumona. Adto moabot ang mga panalangin. But actually, kana indirectly alang na kanimo kay nakaabot man ka sa requirement nga magadawat ka sa panalangin. Nakaabot ka, nakatuman ka man sa requirement. Nakabuto nato ang spiritual maturity aron madawat nito panalangin. You see? Mabito ng kanang ang spiritual maturity. Ang laing nga niya na mo naging lanog capacity stage. Ang sa katakos. We now have the capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. Namo na, ang tinuod yun, ang Diyos mahimaya. Okay? Mauna ang atong paghimaya sa Diyos. Nahimaya siya nato. Of course, di po ta makaklaim nga kita yun na kahimaya niya kay na ay prinsipyo niya to ay ayaw kalimot. Only God can glorify Himself. Sabtag yun ang mong prinsipyo. Only God can glorify Himself. Santo pa, dili ta makaglorify niya. Mag-glorify lang siya sa diha nga makakabuta sa spiritual maturity. Sabtag yun na, klaruha yun na sa imong panumduman. Pagkamot nito ng spiritual maturity, diha siya mahimaya. Apan dili kita mo'y kanang nagahimaya kaniya. Siya ang naghimaya siyang kaugalingon tungod sa atong nabu na natuman nga tulumanon nga iya sumala sa iyang mando, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nagtuman ka man. Now, nakasabot ka ba? Okay, I hope nasabtan mo na. Mauna nga kitang mga magtotoo sa atubangan sa Diyos, kita kanang inigkabot na to spiritual maturity, mauna ka na ang unsa. Dapit nga diin na ang gitawag o super grace stage. Super grace nga kanang dapit. Kunya si Apostol Pablo, di lang kay mo na iyang nakabutan nga super grace. Ultra super grace kay Pablo. Di mo nagmakabuot na to na. Namo na, okay. Sa diha nga nakabuot na nato ang ipatuman sa Diyos kanato, life becomes meaningful, purposeful, and unsa with definition. Musamot o kaunsa nindot, kahapsay, kahayahay, kahanoy sa atong pagkinabuhi. Bisag na patas taliwas mga gumunha po mga suliran sa kinabuhi. Okay lang. You see? Kay mo na nakabot ni Apostol Pablo. O buot niya sa iyang mga sulat. Buot niya. Makita makakabot usab. Tiyan mo na. Once nga makabot nato ka na magpabilin kita diha. Perpetual ka ng
residence diha sa operational divine dynasty. Unsa tong operational divine dynasty? Lain nga nini, protocol plan of God, God's power system, Christian way of life. Unsa pa? Kanang daghan ang mga definition nini o kanang synonym nga mao na atong dapit nga puloy-anan. Na once na ta diha, maora na ang higayon nga kita makatuman sa kanang plano sa Dios atong kinabuhi. Outside of it, apart from it, wa gyud tay mahimong unsa makabot kanang atong isgutan nga spiritual maturity. Wala. You see how critical is the Christian life? Critical. Ang atong pag kinabuhing Kristiyano, dili ni ingon-ingon, dili ni kanang yanu-yanuhon lang. You see? God is dead serious to His word. Mao na, naranan nimo. Kung mo, kanang dangwat ka ba nini nga itong gipansigutan nga kamaturan man eh. No, kung naranan nimo, na makay kabubuton. But, ang prinsipyo magpabilin, it is a matter of choice na kay kapilian. Kung buot kang mupili na dili mo tuman ini mo panumbalingon kining mando sa Dios, then imo nang tinuyuan. You see? Kaya ang tao, produktor manggod siya sa iyang desisyon. Mutuo ka niya na? Mudawat ka ba niya na? Man is always a product of his decision. So ato ipadayon ni ugma og ayaw sipyat sa sumpay niini. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangin kini mong ministry o Diyos, gamita kini in a mighty way according to your plan. Salamat. Niining nagasubay nga mga subscribers, nga nagapadayon, malahutayon, nagmakugihon, nagmasigihon sila o Diyos. Nga dunay kainit, tinguha, nga magagabot ngayon sa among common goal, which is spiritual maturity. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.